ang kahayag sa atong Christmas lights. Unta, mudanag sad sa atong komunidad this Christmas season. Kay kamauta mo bati og atong gitagaan o gibugaton ang atong relasyon sa atong pamilya, sa atong parente, sa atong katrabaho o sa atong silingan nga dili ta maghinanaw. Isip inyong mayor, karong Pasko, isip sad inyong amahan sa lungsod. Naghinaot ko nga dinhi sa Minglanilla, matag pamilya makaangkon og kalinaw. Matag kasing-kasing mapuno sa kalipay ug atong lungsod atong mapalig-on sa atong panaghiusa.